Kugihan kayo guys oh. Putigin kugihan na tanawan niyo guys oh. Ano yung trabaho? Muna yung trabaho sa bukid guys. Farming guys, farming. Farming. Ah. Sugnod, farming. Nga, sugnod ng pwerte. Oh. Dito, dito. Oh. Kuan ka? Saan-saan? Ha? Ito'y ba ay? Malagay na atong ibidyohan imong inahan. Ha? Ayaw na ikuan na aring kuan. Truck. Oh, ayaw. Ay lang kay. Imong inahan oh atong bidyohan. Oh. Oh, ali.